Nanawagan ang Office of Civil Defense Region 11 sa mga local chief executive nga kung mamahimo dili na kambyuhan ang local disaster teams sa ubang lugar sa riyon. Dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gipanawagan kini sa OCD-11 human nga dunay pipila ka mga staff o personnel sa mga local disaster offices sa Davao Region nagpaabot sa ilang concern na balaka nga basin mailisan human nga dunay bag-ong mayor sa ilahang lugar. Nanawagan ng Office of the Civil Defense Region 11 sa mga local government units sa rehiyon nga kung mamahimo dili na kambyuhan ang mga responders o staff sa ilahang mga local disaster risk reduction and management offices. Kini human do na matud pay mga local disaster responders o staff ang nagpaabot sa ilahang mga concern nga basin mapulihan o tanggalon human sa eleksyon diin ang pipila ka lugar bag-o na ang mulingkod nga mayor. Hinoon, sumala ni Ednar Dayanghirang ang Regional Director sa OCD-11, nakasabot og iyahang giila ang gahom sa elected officials nga mo-appoint o mupili og staff apan iyang panawagan kung mamahimo ipabilin ang kasamtangang personahe labi na ang mga nabansay na sa OCD. Panawagan nako sa ato mga LGUs na kutob sa makaya di nato unta kambyuhan bitaw ang mga workers sa disaster office, no? Daga na gani nag-text sa ako nga Sir, natindi among mayor, sigurado kambyuhan ni ani. Apan kung di gyud sumala ni Dayanghirang, dapat ang ilang kob sa disaster team ang mga qualified ug mipailawom sa tukmang pagbansay. However, of course, authority na sa atong LCA na magpili og tao. Ang among recommendation diha, kung pwede lang, ang ikambyo nila katong na-train na po sa OCD para dili mabalda ang ato ang disaster management. Sara, dugang panawagan sa OCD-11 nga unta madugangan ang kining mga flood control projects aron maminusan ang danyos panahon nga muigo ang katalagman. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.